Maayong hapon mga igsoon ug sa tanang suking tigpaminaw ug viewers, maparadyo man o sa internet. Ani ana usab kita karon sa atong programa nga ang buhing pagtuo. Nagipasiugdahan sa ang buhing pulong community. Karong hapuna atong i-welcome ang atong igsoon na si Brother Jimmy Rosalejos. Siya ang atong igsoon na nagikan sa District C sa ang buhing pulong community o ang coordinator ni ining distrito mao si Brother Caloy Garcia. O kini inyong igsoon na si Brother Jimmy, usa-usab ka MWG leader sa among distrito. Mapasalamaton ako og dako kay kauban nato siya karong hapuna. But before ni ana, o pagasugdan nato ang tanan, magampo una kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga puno sa gugma ug kaluoy, nagatigom kami karon sa pagpasalamat ug pagdaig sa imong kadaugan sa kamatayon. Diya sa Ebanghelyo ni San Juan, nakita namo ang kahibulungan na buhat sa imong pagkabanhaw nga naghatag kanamo og bag-ong paglaom, bag-ong kinabuhi ug walay katapusan kalipay. Ginoong Hesus, sa kadlawon sa unang adlaw diin si Maria Magdalena miduaw sa imong lubnganan ug nasayod siya nga kawang na kini ang kahadlok nabalhin sa katingala ug ang katingala nagdala sa pagtuo. Ginoo, tudloi kami sa pagpabilin nga may pagsalig bisan sa mga panahon nga murag walay kahayag ug kasiguruhan. Ang among walay pagduha-duha nga gugma naghatag kanamo og kusog ug kalipay nga kita dili magpabilin sa kangitngit sa kamatayon kundi sa kahayag sa pagkabanhaw. Alang sa tanang nagkinahanglan og paglaom, ang mga nangluya nagbangutan ug nagduha-duha. Ginoo, ipadangat kanila ang kahayag sa imong kadaugan alang usab sa mga pamilya nga ang gugma ug panaghiusa magapadayon ug ang pagpasaylo ug paglaom magmando sa matag panimalay. Alang sa simbahan ug katilingban nga kita magpuyo sumala sa mensahe sa pagkabanhaw, magdala og kalinaw ug gugma ngadto sa tanan. Ginoong Hesus, sa imong pagkabanhaw, gipakita nimo kanamo nga ang gugma magmadaugon, nga ang pagtuo dili mahuyang ug ang pagsalig sa Dios makahatag bag-ong kinabuhi. Hinaot nga kami sa imong matag adlaw nga panaw manginabuhi sa kahayag sa imong kadaugan, nagpakita sa pagpasaylo ug kaluoy ug magdala sa mensahe sa paglaom sa tanang katawhan. Kami nagaampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ug magpadayon kita mga igsoon sa atong programa. Sa dili madugay atong pagabasahon ang Ebanghelyo para sa ugmang adlaw puhon sa Domingo. Ug kini atong pamalandungan ug panagambitan. But before ni ana tuguti ako sa paghatag og gamay nga impormasyon. Kabahin og unsa kining adlaw nakapistahan sa santo o sa simbahan nagisaulog karong Abril 20. Sa karon na Domingo mao ang Domingo sa pagkabanhaw o Easter Sunday, usa sa labing mahinungdanon nga selebrasyon sa Katolikong simbahan. Kini nagtimaan sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga minatay, usa ka kadaugan sa kinabuhi ibabaw sa kamatayon ug usa ka pagsaulog sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Ang kabililhon o kahulugan aning Pasko sa pagkabanhaw. Una is ang katumanan sa kaluwasan. Ang pagkabanhaw ni Kristo nagpamatuod nga siya mao ang anak sa Dios ug pinaagi sa iyang sakripisyo sa krus, kita nakabaton ug kinabuhi nga walay katapusan. Sunod is ang paglaom og bag-ong kinabuhi. Ang Pasko sa pagkabanhaw
naghatag og kahayag sa tanang nagbangutan nga bisan sa kasakit o pagsulay ang gugma sa Dios magmadaugon. Ug ang katapusan is ang pagsaulog sa kadaugan sa pagtuo. Dini usa ka pahinumdom nga ang pagtuo dili mahuyang ug kita gitawag sa pagkinabuhi nga puno sa gugma, kaluoy ug pasaylo. Mga paagi sa pagsaulog niining Pasko sa pagkabanhaw. Una is pagsalmot sa misa sa pagkabanhaw. Diin ang pinakataas nga paagi sa pagsaulog mao ang pag-ambit sa balaang misa. Diin kita magpasalamat sa kadaugan ni Kristo. Sunod is ang pagpamalandong o pagpasalamat. Kini usa ka panahon sa pagpamalandong o sa paghinulsol o pagpasaylo o sa pagpasalamat sa gugma sa Dios. Sunod is ang pagsaulog sa panimalay diin ang pamilya magkatigom sa panihapon, pagpakita sa kalipay o panaghiusa, magpuyo sa espiritu sa pagkabanhaw. Ang katapusan is ang pag-awit o pagdaig. Ang mga kanta sa Pasko sa pagkabanhaw nagdala og kalipay o pagpasidungog sa Dios. Sa katapusan, ang Pasko sa pagkabanhaw usa ka pagsaulog sa gugma, paglaom ug kaluwasan. Kini nagpahinumdom kanato nga ang kamatayon dili katapusan, kundi usa ka dalan sa bag-ong kinabuhi. Kita gitawag sa pagpuyo sa kahayag, sa pagkabanhaw, sa pagpakita sa kaluoy ug sa pagdala sa gugma ni Kristo sa tanang katawhan. Hinaot na nakadugang kini ug kahibaluan kaninyo aron maila kining santos ug gisaulog nga kapistahan o selebrasyon sa simbahan karong Domingo. Sa dili madugay atong pagabasahon ang ebanghelyo ug akong tawagon ang atong igsuon na si Brother Jimmy. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena na miadto sa lubnganan og nakita niya nga ang batong naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto sa kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus. Og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila butang siya. Unya, si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya sa iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya. Ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino. Ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundi gilukot o gilain pagbutang. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salamat kaayo Brother Jimmy sa pagbasa sa atong ebanghelyo ug karon ato kining pamalandungan ug pag-aambitan ang balaang pulong sa Dios. Ang hiniusang tema sa miaging ebanghelyo mao ang sakripisyo ug gugma nga naghatag kaluwasan ug ang selebrasyon sa Domingo sa Lukay. Sa karong Domingo ha, ang sentral na tema mao ang pagkabanhaw ni Kristo, ang kadaugan sa gugma ug paglaom. Ang Juan Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 9, usa ka maynundanon na ebanghelyo nga nagpakita sa kahibulungan na buhat sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini naghatag og kalipay ug paglaom.
Sa tanang Kristiyano, nga ang kamatayon walay gahom ibabaw sa anak sa Dios ug ang gugma sa Dios magbadaugon. Mga punto na atong pamalandungan. Una is ang kasubo o katingala ni Maria Magdalena. Sa sayo nga buntag, si Maria Magdalena miadto sa lungganan og nakapanglingo nga kini aberto na. Ang kasubo sa iyang gibati sa pagkamatay ni Hesus nagbag-o ngadto sa kabalaka ug sa tunga sa iyang pagpangita nakakaplagan siya og usa ka bag-ong panghimangno sa kadaugan ni Kristo. Kini nagpasiugda sa atong espiritual nga panaw nga ang daghang panahon kita mahadlok og maluya apan ang kahayag sa Dios magapadayon. Sunod is ang pagduha-duha o pagdali sa mga tinun-an. Si Pedro o si Juan midagan ngadto sa lubnganan aron susihon ang gipahayag ni Maria Magdalena. Nakita nila nga walay lawas ug ang panapton nga gigamit sa paglubong nagpabilin nga hugot ang porma. Kini usa ka timaan nga wala na si Kristo sa kamatayon apan siya nabanhaw na. Sa sama nga paagi kita usahay moagi sa pagduha-duha apan kung atong susihon ang kahayag sa pagtuo makakaplag kita og katumanan nga saad sa Dios. Ang katapusan is ang bag-ong pagsabot sa pagkabanhaw. Si Juan mituo bisan pa wala siya nakakita kang Kristo. Kini usa ka hagit sa pagtuo nga ang pagtuo dili lang ibase sa mga panghitabo nga atong makita, kundi sa pagsalig sa gugma ug saad sa Dios. Kita gitawag sa pagpabilin nga may pagtuo bisan sa mga panahon nga murag wala pay natubag ang atong mga pangaliya. Alang sa personal na pamalandong, ang pagbasa nato diha sa Ebanghelyo nala og lawom nga pagpamalandong sa akong kasing-kasing isip usa ka Kristiyano og tinun-an ni Hesus. Sa dihang si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sa sayong kabuntagon ug nakita niya nga wala nay lawas ni Kristo. Ang iyang reaksyon usa ka sagol nga kahadlok ug kasubo. Nakasabot ako niini kung ang imong labing suod na higala ug Ginoo kalit lang nga gikuha. Ang imong unang tubag mao ang kalibog ug kasakit. Sama ni Maria Magdalena, tingali adunay mga panahon sa akong kinabuhi. Nagibati nako ang wala na. Si Hesus sa akong tupad, labi na kong nagatubang ako sa kalisdanan ug mga pagsulay. Ang pagdagan ni Pedro ug ni Juan paingon sa lubnganan nagpakita sa ilang pagpakabana ug pagtinguha nga mahibalo sa tinuod. Bisag nagkalain-lain pa ang ilang edad ug personalidad. Ang ilang gugma kang Hesus maoy naghiusa kanila. Kini nagpahinumdom kanako nga isip mga tinun-an ni Kristo. Kinahanglan usab kita nga magdali sa pagpangita kaniya. Dili lamang sa panahon sa kalipay, apan labi na sa mga panahon sa pagduha-duha o kawalay kasiguruhan. Ang pagkakita ni Juan sa mga panapton nga linin nga naghigda og ang panapton nga gibutang sa ulo ni Hesus nga gilain, naghatag kaniya og pagsabot. Unya misulod usab ang laing tinun-an, ang unang miadto sa lubnganan ug nakita niya ug mituo siya. Kini nga bersikulo nakapahuna-huna kanako. Ang pagtuo dili lamang mahitungod sa pagkakita sa mga milagro. Kini usab mahitungod sa pag-ila sa mga timailhan ug paghatag og kahulugan niini.
Si Juan nakakita sa kahusay sa lubnganan ug kini makakumbinser kaniya nga adunay labaw pa nga nahitabo kaysa yano nga pagpangawat sa lawas. Ang akong kaugalingon nga paglakaw uban ni Kristo adunay mga panahon nga wala ako makakita og dayag na mga milagro apan nakita ko ang kahusay sa mga panghitabo. Ang dili ikapatin-aw nga kalinaw sa taliwala sa kagubot. Ang mga tubag sa akong mga pag-ampo sa mga paagi nga wala nako damha. Kini na mga timailhan nagpalig-on sa akong pagtuo og nakapahinumdom kanako nga si Hesus buhi ug naglihok sa akong kinabuhi. Ang pagkadisipulo nagpasabot nga adunay usa ka kasing-kasing nga kanunay nangita kang Hesus. Usa kahuna-huna nga andam mo dawat sa kamatuoran. Bisan pa kun kini makahagit sa akong kasamtangang pagsabot. Ug usa ka pagtuo nga nagtubo samtang atong nakita ang iyang mga buhat bisan sa mga gagmay nga mga detalye. Ang pagkabanhaw ni Hesus mao ang labing dako nga kamatuoran sa atong pagtuo ug ang pagpamalandong niining unang mga gutlo sa pagkadiskubre nagpalalom sa akong pasalamat ug kasiguruhan nga siya buhi ug naghari hangtod sa kahangturan. Ang pagkabanhaw ni Kristo nagdala kanako og paglaom nga bisan sa kapait ug pagsulay ang gugma sa Dios magbadaugon sa matag kinabuhi. Kini usa ka hagit nga magkinabuhi sa kahayag, magpuyo nga may gugma ug kaluoy ug magpakita sa paglaom sa tanan. Ang ebanghelyo ni San Juan usa ka pahinumdom nga si Kristo buhi ug tungod niini kita magkinabuhi nga may paglaom ug kalipay. Kita gitawag sa pagpabilin nga may pagtuo sa pagdawat sa kahayag, sa pagkabanhaw ug paghigugma nga walay kahadlok. Alang sa dugang nga pagpamalandong ug papaambit, atong tawagon ang atong igsuon na si Brother Jimmy. Sa ako nga na hibawan o sa ako nga huna-huna kan bahin ani nga panultihon sa Biblia o sa scripture sa Biblia, ako nakakita nga kita nga Kristiyanos kinahanglan usab nato nga sabton o tagaan natong pagtagad ang mga pulong sa Ginoo. Kay pares ni ani nga pag-abot nila sa lubnganan, wala na ang Ginoo, kay nabanhaw naman ang Ginoo. Wala sila kasabot. Kay wala sila magtuo, gaduha-duha sila sa pagtuo sa mga pulong sa Ginoo. Nga diin kani nabutang naman gyud ni sa Biblia, nabutang naman gyud sa nasulti naman ni Hesus nga mabanhaw siya. Apan di wala kulang sila sa pagtuo. Sama sa lubnganan nga kita, dapat ang ato pong kasing-kasing ato sa nisya o himuon nga empty kanang walay sulod kay aron kita wadon nato ang mga sala sa atong kaugalingon. Yin kita mao kita nga anaa karon sa kini nga krisis sa atong kuan, mas labaw nato nga gunitan ug huptan og atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay siya mao makatabang sa ato. Kay nabanhaw na siya. Nabanhaw ang Ginoo ug kana nana sa atong kiliran. Hinuon dili gyud nato sila makita, di siya nato makita, pero mabatian nato nga naa siya kanunay sa atoa. So ang akong
ihangyo sa atong mga kaigsunan nga gapamati karon nga ato pag yung hatagan og pagtagad ang mga pulong sa Ginoo kay kanimo oy atong hukman atong paglaom sa atong kinabuhi kay og wala tay paglaom sa kinabuhi ngit-ngit yun kaayo ang atong kinabuhi. Wala tay magunitan, wala tay masumbungan sa atong mga kaguol kay kita naa sa nasa pagsuway sa kanunay. Pero kung naa tay pagtuo, hugot atong pagtuo, hatagan ta sa Ginoo og pamaagi or hatagan ta niya og mga butang nga kinahanglan nga makahupay sa atong kalisod. Hinuon, di mangitabiyaan sa Ginoo basta mo sampit lang kita kaniya atong lauman nga mahatagin niya sa kanato. Hinuon dili sa diretso-diretso pero ibalo ka time of God is a perfect time. So mao ra nay atong huptan og hinaot nga kitang tanan magpabilin sa gugma og sa pagkuan sa Ginoo. Atong higugmaon ang atong isig katawo kay mao man na ilang giingon, imo may giingon sa Ginoo nga higugma ang imong isig katawo labaw sa imong kaugalingan busa atong huptan kana nga pagtuo. Atong higugmaon atong isig katawo. Atong kanang atong kuhaan og iimti na to atong kuan ibakante na to atong kasing-kasing aron nato masabtan ug unsa gi tumong sa Ginoo para kanato. Tungod ani ako magpasalamaton sa Ginoo nga sa kanunay ako yung na-feel ang iyang gugma nga iyang gihatag kanako ug ang proteksyon nga akong gikinahanglan sa kanunay sa adlaw-adlaw na kong paglakaw-lakaw sa akong mga biyahe, sa akong pagsakay sa akong sakyanan. Nakita gid nako nga iya gyud kong gihatagan og proteksyon. So dagko kay akong pasalamat sa Ginoo kay wala ko niya pasagdi. Praise the Lord. Amen. Salamat Brother Jimmy sa paghatag ug dugang napamalandong ug pagpaambit ni ining ebanghelyo. Isay pagpadayon sa atong pagpamalandong, aduna ako'y mga pangutana para sa atong mga igsuon nga naminaw og nagtan-aw karon sa atong programa. Hagiton ko kamo mga igsuon sa pagtubag aning mga pangutana. Diin i-connect ninyo ang atong ebanghelyo diha sa tagsa-tagsa ninyo ka eksperyensya o kinabuhi. Ug mao kini ang mga pangutana. Andam ba ako nga moingon nga mituo ako bisan wala pa nako makita ang katumanan sa mga pangaliya? Kaduha, giunsa nako pagpakita sa kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo sa akong panimalay o katilingban. Ug ang katapusan na pangutana, puno ba akong kinabuhi sa pagsalig o usahay magpabilin ang kahadlok o pagduha-duha? Sa katapusan, akong hiusahon ang mga punto ug importanteng mensahe aning ebanghelyo ni San Juan. Ang ebanghelyo ni Juan kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 9 nagpakita sa kahibulungan nga kadaugan ni Kristo ibabaw sa kamatayon. Ang lubnganan nga kawang usa ka timaan sa katumanan sa saad sa Dios nga ang kinabuhi magmadaugon ug nga kita gitawag sa pagtuo bisan sa mga panahon sa kasamok ug pagduha-duha. Ang ebanghelyo naghatag kanato og paglaom, kahayag ug katin-aw nga si Kristo buhi. Ug kini nagdala sa bag-ong sinugdanan sa atong espiritual nga panaw. Mga punto nga atong dumdumon ug pagabuhaton. Una is ang
pagkabanhaw usa ka kakadaugan. Kini nagpakita nga ang kamatayon walay gahom sa Dios ug ang gugma magmadaugon. Sunod is ang pagtuo ug pagsalig. Sama sa mga tinun-an, kita gitawag sa pagsalig sa Dios bisan sa panahon sa pagduha-duha. Sunod is bag-ong panaw sa pagtuo. Ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag og usa ka bag-ong kinabuhi nga kita magpuyo sa kahayag o paglaom. Sunod is pagsaulog sa gugma sa Dios. Ang pagpakita ni Kristo sa iyang mga tinun-an nagpasiugda nga siya dili mubiya ug kita magpabilin na suod kaniya. Sunod is ang pagpahayag sa paglaom ug gugma sa uban. Kita gitawag sa pagpakita sa gugma ni Kristo sa tanang katawhan, pinaagi sa atong mga buhat, pagserbisyo ug pagpuyo sa kaluoy. Ug ang katapusan is ang paghinulsol ug pagbag-o. Ang pagkabanhaw nagpasabot nga kita gitawag sa bag-ong kinabuhi, nga kita mubiya sa daang pamatasan ug magpuyo sumala sa kabubuton sa Dios. Og dinhi na lang kita kutob mga igsoon, magpasalamat kami sa tigdumala sa atong DXDB radio station, technical staff, sa atong mga suking tigpaminaw ug tigtan-aw diha sa FB Live. Salamat usab sa atong mga lideres sa ang buhing pulong community ug sa atong senior coordinator na si Brother Buboy Tulang ug sa tanang membro niini, uban sa atong mga igsuon na si Brother Jimmy Rosalejos ug kini ang inyong igsuon na si Brother Ryan Chris Handugan. Kami mapasalamaton sa inyong makanunayong pagpaminaw ug pag-uban kanamo diha sa radyo or sa Facebook. Kami manamilit ug moingon, maayong hapon kanatong tanan, and God bless us all. Thank you ug dalaygon ang Dios.